Maayong gabi mga kaigsunan. Nalaygon ang Diyos na nakahimo ta sa pagtambong din nino. Kinsa may mga bisita nato diri na bisita dili Adventista. Kataas. So ubay-ubay gyud no. So nindot kaayo makapaminaw ta karon og mga mensahe. So sahay good, kung dili kita tutuyoon maminaw, hindi kita kabati. Mao, tinuod. No, niya natay mga mabatian, mga maritis na, mga kalibutanon na kaayo ba. Wala kita nagpaminaw mahitungod sa pulong sa Ginoo. So karon nini kagabi yon atong pasalamatan ang mensahe sa awit. Kinsa man gyud nakatuhog sa mensahe sa awit? Tubag sad mo. Ha? Unsa may buot pasabot adto? Bulahan ta kung sundon ang si Jesucristo ang sugo niya. No, mabulahan gyud ta. No, kung musunod ta sa iyang tugon, sa iyang mga sugo. So, atong pasalamatan ang mensahe sa awit ni Sister Ruth. Unsa man yun? Ruth? Galos. Okay, salamat sister sa inyong mensahe sa awit. Ug ato ding pasalamatan ron ang sponsor sa ato ang nagdala karon mao ang church sa Lower Patag. Kinsa partner sa Lower Patag? Lower Patag, Biabid o duha mo. Sige. Ato silang pasalamatan ulit. Nay taga Biabid. Waya Patag ra gyud. Ato lang sa to silang sabton kay layo lang mo kaayo to. So nining kagabhion mga kaigsunan ang ato ang unsa may tema ninyo gabi Ha? Choice. Unsa man ang Bisaya ang choice? Pagpili, no? Kinahanglan gyud ta magpili. Kay nganong kinahanglan mong gyud ta mamili? No, kay ngano man usahay masipyat ta. Kung dili nato tarungon pag pili. So atong nahinumduman nga ang kining parte sa atong lawas, labi na sa atong ulo. Ang atong ulo naa na siya na bahin sa upat, occipital lobe, frontal lobe, parietal lobe. So mao na ang frontal lobe mao na siya command center. Nga na din ang choice, no? Na din ang pagpili, mao na siya mo umad nimo nga sige ka na. Buhatan na. Mao na siya command center sa ato ang utok, ang frontal lobe. No, so kung madaot ng atong frontal lobe, di na ta ka maumupili. No, mura og wala na kita pagpili kay ang ato na lang gyud ba nga mura focus na lang kita sa atong kaugalingong kay naman po impairment kanang madaot ba kana kita mga na disgrasya nga murag makaingon ta nga lahi na ilahang panimuot o kay biktil naman ang ilahang panghuna-huna. So usahay sabi sa buhat wala matandog ang atong utok, maayo kay tag panghuna-huna kung sipyat gihapon ta sa pagpili. So choice. So ang atong keyword is creation. So C, mao to ang choice. Ang R, sa R, rest. Ang E, sa man. So, environment, ang A is activity, T is trust, interpersonal, O outlook, O ang last is nutrition. Anong gipaulahi kaning nutrition? So, ato ra nang mahibal-ano sa papila ka mga gabi. So, ayaw mo pag uslan man nga nakaanhi na gyud mo, ay nagyud ninyo og undanga. No? Pamatiyon na lang gid nato hangtod sa katapusan. Para kuan gid nato makutlo gid nato ang angay nato kat-unan. So rin kagabhion hisgutan nato ang rest. Kinsa may na trabaho diri nga 24/7. Kana bang di na gid mo pahulay? Kinsa man diri nato? Wala. Mo pahulay gyud. Mo trabaho 2 ka oras, mo pahulay po 6 ka oras. Mao ba na? So rest kay rest gyud ko kay gikapoy ko. So daghan ta og rest kaysa trabaho. No, so
kita, we have given 8 hours to work and 8 hours to sleep. So, dili na to tandugon ang oras sa trabaho, kay naaman tayo 8 hours nga gitagana po mo nang mugabi ibitaw kay panahon na sa tong pahulay. So, our physical body needs rest. So, kinahanglan kita mo pahulay, no? So, anong importante man ang pagpahulay? Why is rest important? Ano importante ang pagpahulay? Kay tungod, mubati taog kakapoy, no? So, mao na importante gid ang pahulay. Rest is a gift from God that restores our bodies. Kana bitaw makapahulay ka, murag manumbalik ang imuhang saman. Kusog. Oh, powerful na ka. Trabaho ganig tuda, di ka mo pahulay sa bation. Kapoy. So kinahanglan kita pahulay. And invigorates our minds and stabilizes our emotions. Sa man ang invigorates? Kana bang muhatag nimo og kusog, gives you energy. Kung makapahulay ka, no? So layinin niyo din ha. Iba na tayo kakapoy yun, mahulay sa ako. Kaya naman, para ma-restore, manumbalik ang ato ang kusog na nagasto na ito maayo. No? Kaya tungod, ang atong lawas, nagreklamo na, nag-send na siya og command nga, oy, mahulay sa kay muragaina ra man kadinha. No? So kung wala tayong pahulay, musangkot ta ngadto sa man. Sobrang trabaho, over-fatigue na sad ka. No? So, ibalanse na to, trabaho, pahulay, no? Dili na to himon nga usa ka semana ato gihapon trabahoan, ang resulta og gihapon tay kwarta. No? Ato nang hudon ang tibuok semana ng trabaho pero wag gihapon tay kwarta. No? Kay nga naman mumatang butag tag alas 8. No? So, mao na nga kinahanglan jud ta og rest. So unsa may ningon diri a University of California San Diego psychiatry study of more than 100,000 adults found that people who live the longest report they sleep 6 to 7 hours each night. Kinsa may makatulog diri tag unom nga to sa 7 ka oras. Kinsa man be? Murag wa na gid siguro matuog ron anang orasa kay ano man hangtod alas 11 magsige paglutok ang mata magtan-aw og mga salida. Mga batanon sad karon naglutok gihapon ang mata. Sige lang scroll sa Facebook. Tinuod dili. Angkon dayon mo. No, kalagsa na lang matuog og 6 to 7 hours. Pinakasayo nila makatulog alas 12. Mo na ilang pinakasayo nga tinulugan. So, ang atong lawas, gigasto na to sa mga dili. Gigasto na to ang di tamang tulog kay para lang pagtanaw-tanaw ang mga talanawon. Kunya og masakit na ta di na mutabang na to natong gitanaw diha. No, mo nang rest, sakit ang rest, it gives or invigorates our body, gives us energy. So mao na siya. So, katong matulog ginaw og 6 to 7 hours mo kuno toy taas og kinabuhi. Kinsa may pinakatigulang dinhi naa karon? Ikaw tay, pila edad nimo tay? Edad? Ha? 76? 76? Ikaw siguro ang pinakatigulang karon ra. Ikaw tay Felix? Ha? 6'7" daw. 6'7"? Ikaw, Brother Hardinel? 1 year lang ka. 6'5"? So, natay 76. Pila ka oras imong tulog, day? Pila ka oras imong tulog? 71 ka, nay. Pila ka oras imong tinulugan? 8? Grabis na nay matulog, no? Wa mo kay cellphone ay. No, why cellphone ni mga tigulang karon? Why mga cellphone mo to'y saktong tulog. Mga batanon ron? Na, mo na nga kinahanglan gyud ka concern ta sa ato ang health. Kay kung kita'y kontrolon sa gadget,
Muna yung giingon. Maghinahinay na lang tagkamang. Asal ka tapadong. No, so muna ang kinahanglan dito ang rest 6 to 7 hours of sleep. Mo itong mga tao nga tagas o kinabuhi. Karoon ang pangutana. Muapot ka tag 76 years old? Ha? Depende kung itugot sa Ginoo. No? So 76 kay napakay ang 80 anyos ron. Nagkagubot na ron ang kaning sa PSA kay gusto na katong nagidad og 80. Gusto na mo dawat sa 80,000. Unya, diha na nila madiskubrihan nga ang ilang mga birth certificate ay mga sayop. No? Unang tamong nagunahuna diha nga mga 70 na, 76 na tay, yung process na yung mga birth certificate tay. Kay tagaan pa kag taas-taas kinabuhi sa Ginoo, paabuton pa kag 90. Oh. Mao dyan na, why gusto na ito mamatay? Kasi gusto mamatay. Oh, wala gid no. Pero ang atong binuhatan, ang atong mga binuhatan sa itong lawas para pamatay na. Kaya di naman ito mga tulog. No? So 6 to 7 hours una, napakyas na talihan ng gapita kay talagsan na lang yung matugan ng 6 to 7 hours. Pinakadugay, 3 hours na lang. No? Kaya sige pa magtanaw TV. Yang TV karon kay gamay naman lang. Kaya inaghiga-higa na dayon. No, sumo na. Sunod. Researchers at the University of Warwick and University College London have found that lack of sleep can more than double the risk of death from cardiovascular disease. Huwag mo nahadlok, ani, nga, kabantay mo nga na yung mga tao kung mukalit ka lang kamatay, pinunsan mo to siya, cardiac arrest. Oh, daghang kinaghinungdan ng cardiac arrest, high blood. Bisag high blood, di mag-inom o maintenance, kay ada, siging inom. Oh? Kung mga high blood mga ganita, mga diabetes na na, panginom din mo sa inyong maintenance, may na lang, makadugang-dugang taas ng kinabuhi. Hangtod na lang na yun sa lubnganan ng mga maintenance. No? So, cardiac arrest, double, madubli ang imuhang problema sa iyo nga kamatayon o cardiac arrest. Sa Bisaya ang cardiac arrest, kanang nikalit na kadihan na stroke, nakuan kitungod, kulang sa tulog. May ngunit, giayrihan manggod to. Giayrihan. Mamang ko na Bisaya ng cardiac arrest sa Airi. Ang Bisaya Airi. No? Cardiac arrest. So, kinahanglan dyan kung ka, matulog. Kung ang kulang sa katulog, musangko nga to sa hinanali nga, kamatayon. Next. Na short sleep has been shown to be a risk factor for weight gain, hypertension, and type 2 diabetes. Kani kung ginagmay rag mugbo rag kinatulgan, nagkuan sa na siya dalag risgo ngadto sa kanang pagtaas sa timbang. Unya high blood nya magka-diabetes na dayon. No, so reverse code. Kung kulang ka sa tulog, sa din kamatayon niya, cardiac arrest. Kung mubo sa dimong tulog, maghihapon na, o nagyapoy kuan nga, mukuan ka, taas imong timbang. So, katong mga, sa unang panahon nga mga slim kaayo, karon mga miyembro na sa DPWH. Dagkog hawak, way puson. Sana, DPWH, dagkog puson, way So, no? So, mo na ang ato ang membership or organization karon sa mga slim kaniadto niya, tagas na og timbang, mao na atong next, sleep and the immune system. So kung sakto imong tulog, maapektar gyapon na sa atong immune system. Di ka madali masakit, dili ka dali maubo, dili dugay kataptan og mga infections. Kay tungod imong resistensya is makasukol siya kay sakto makastulog. No? Next, 20% decrease in white blood cell. Kung ubos kay imong katulog mo na malipong na, mapayong na. So once i-laboratory ka, paan ka og CBC, nag-ubos na imong hemoglobin. Ang kanang hemoglobin, manaan na sa atong dugo, once maubos na siya mo nang ang normal hemoglobin is 14. So kung ini maubos na, kuwang kas tulog, mo nang mabot na lang 11, 10, maubos ang to, nauban, abunuhan, kay nag-leukemia na, o nag-anemia na, no, mo nang mag-inom sa taog ferrous sulfate, kay iron man na siya. No, so mao na. Tanawa. So sleep
sleep loss impairs immune function and immune challenge alters sleep. So kinahanglan yun, ang kakulang sa katulog, maka-alters na sa ato ang immune system. Mo nang sagingon ako na nga, muhina na di atong immune system, dali na lang tatapnan o sakit. No? So, kana sila, mga species with longer sleep times have higher white blood cell count. So, kung kuwan sad siya, kung sobra imong tulog, kung maglaboratory sad ka, kanang tungod bang guna kay ang imong white blood cell na healthy siya ba? Taas ang imong hemoglobin. So, mao na. Stress, anxiety, and restlessness. So, ning sa Bisaya sa stress. Kabalaka. Daghagdala ang stress no, wala may Bisaya na ron. English naman, unsa mo to naman yan, da stress man kuno. Oh. Wala Bisaya sa stress. Kahasol. Oh. Anxiety. Mo na anxiety kanang kahasol, kabalaka. Restlessness kanang di masagmuyo, di ka mapuyo kana bang basta kana tanan stress gihapon na. No? Unsa may makapa-stress? Utang. Hantod ugman maglikog na. Naay to sa sore, gipadalhan daw. Kuan nay tungod kay na biktima anang mga kapakapa na pod. Usa ka adlaw na dito ko sa Surigao, ma'am. Kung unsa man yung gikagubtan diha. Ma'am, apil ka ma'am? Naka Gcash? Unsa na sad na? Web mining. Unsa na sad ang web mining? Ma'am, karon ma'am promo. Promo ma'am, 2,000 ra unya. After 3 days ma'am, one day kuhaon yung 6,000 pagkasunod. Dako kay mo ma'am. Ay lang mo kay di na ko padaan ng mga imong anak. So, ma'am, pakita din cellphone. Paying. Oy, paying. Tama na nga cellphone. Di na mabot sa imo. Da karon? Wala. Oh, basta promo-promo gani. Ay, mong padaan na kay ibuga-buga man ni imong hatag imong kwarta kay promo. Pagka-resulta, hoy-hoy. Nya, imutang na itong kwarta. Waka ba ang bana? Hikog na lang ko, oy. Mao ba na? No. So, mao na mga stress. Dapat di ay magpili gyud nga ana din ako padaan na oy kay ngano mo na yung mga lipat-lipat ng kaaway nga kita biktimahon no mo na ang rest kinahanglan ipahulay na to itong hunahuna gikan sa mga kakapoy hunahuna unsay atong sudanon pagkaugma asa tagibayad sa atong utang mga membro sa asa o asa ta mutago asa tagibayad sa atong utang asa ta manghulang. Mao na ang meaning sa asa. Asa mo tago, asa ka niya labi na tong mga higala. Makit-an ta asa ka duka ni padong gini sa ako ba. Hulam siguro ni gibayad ron. Nay, ya, diha na dayon mo sulod na dayon ang pamakak na. Nay, speak kwarta karon, no? Niya labi pug ang mga utangay, di pud mo bayad na goodbye. So mao na nga pahulayan ang mga atong mga hunahuna anang mga utang, mga taya-tayaan ng mga unsa na diha nga di mo hatag na tuog asinso. Sila na asinso. No, so apektado na ang atong panghunahuna. Wala na tay pahulay, mo nang di na takatulog. So mo na sinundanan na dayon. Pero doon ay pahulay nga doon na tay kasiguruhan. Nasa man ang pahulay? O kana gikan kang Ginoong Jesus nga mao ginay maghatag na tuog hapsay nga panghunahuna. So naana niya dinha. So sa Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. No? Kamemorize mo na? Wala ra ba siya kamemorize? Kabalo ko kamemorize mo anak tanan mo. Agitay laing memory verse kana ra gyud. Genesis 1:1 naghimo mi og memory verse ba sa church ah. Sige kana sa iway gani kasagara gid akong maduog perti na ginambunugan na nga teksto. Genesis 1:1, in the beginning God created heaven. Sunod sa unahan, binisayo na po sa sinugdan gibuhat ang langit ug ang yuta. Wala gyud wala ang memory verse. So mona, then God said, let us make man in our image, in our own image. Genesis 1:26. So karon mga kaigsunan, dunay pahulay gihatag ang Ginoo. O ako na ihatag ang panahon ni Brother Jerry, pero sa dili pa akong balikon. Unsa ganito ang pahulay is a gift from God. So dunay pahulay gihatag ang Ginoo nga ma-enjoy ta ani nga pahulay.
Kay maghatag din nato og unsa man kasiguruhan, paglaom, kunya magdala nato ngadto sa labaw sa pahulayan or sa kinabuhing dayon, no? Kini nga pahulay nga gihatag sa kay kung kita ninyo siguro bisan pag-ingnon ta mo pahulay ta og example karon nagtrabaho ka, pahulay kag 5 ka oras. Di pahulay lagi ka pero imong huna naglatagaw tuwa sa imong trabahon, wa mahuman ya og hapon tay kwarta, no? Number 1 kini nga tong nahuna mo daot nato. So kinahanglan gyud ta unsa nga kapahulayan nga gusto nato maangkon nga kanang pahulay nga makapahulay ka sa atong mga kalibutanon nga buhat o maghatag nato og dako nga paglaom nga pahulay. So mao na ang gusto sa Ginoo kay sa atong physical kung naay pahulay gihatag ang Ginoo nya kini nga kapahulayan ra ba gamay ra jud nakasunod ani, no? No, gamay ra gyud nakasunod ani nga pahulay nga ihatag sa Ginoo nato. Gani kita mismo bisan pagtagaan ta og tibuok mo lagi na akong lingon nga bisan pud pa nato og trabaho ang tibuok simana. Unsa man naghatag na nato og unsa man kung tibuok simana hotdo natong pahulay. Ha? Muna nga atong ibalansi na ay pahulay sa atong lawas, na tay pahulay na espirituhanon. Di ba ang atong kinabuhi dunay 4 ka aspeto. There are 4 aspects of our life. Una, unsa man? Social, mental, mental, social, physical, and spiritual. So sa mental, mo nang kinahanglan gid pahulay. Kinahanglan maayo atong mga hunahuna. Sa social, dili kay magmukmuk na sa dasong balay, makighalubilo pud ta. No? Sa physical, kinahanglan pud ta og unsa man? Trabaho, exercise. Labaw sa tanan ng atong spiritual. No, kay gamay na lang gyud ang naghatag og bili aning espirituhano nato. No, ug mao na atong angay ang siron karon. No, nga kinahanglan gyud ta og pahulay. Kay ang atong kinabuhi nasa di siya cycle, 7 cycle ang ato ang physical. Nga mao gid siya magbalik-balik ang atong immune system, ang ato ang cortisol kay kabantay mo ang bulan. Kabantay mo kapila mo gawas ang bulan sa isa ka bulan. Ha? Kaisa. So, buot pasabot, cycle siya. Nga kada bulan kaisa siya mo pakita. Mausad ang adlaw. Oo. So mo na nga kita sa dangatong lawas ato sa di siya hatagan o bili kay nasa di siya cycle nga night time limit pud ba nga dili pwede nga ato gid siyang i-overwork, no? Nagid tay pahulay nga ug kana para nga atong lawas mahatagan og kusog kunya sa maghatag na to og energy, restores energy in our mind, invigorates our mind, our bodies, no? So mao na ang rest. So karon mo kay sunod, ako ihatag ang panahon ni Brother Jerry alang sa unsa ni nga pahulay ang gihatag sa Ginoo para sa mga katawhan, no? Kung angayan ba gini nato pahulayan. So atong ihatag ang iyang panahon. Salamat, ma'am. May gabi sa tanan, mga kaigsunan. Na mahulay na lagi mo. Kung ba nagnanga na, yan ang mapahulay. Minaw sa ta. Ako na ko kay pagtulong na nagsoon, gamit ni ma'am. Karon ano yata sa gihatag sa Ginoo nga pahulay. Doon ay special day nga gihatag sa Ginoo. No? Di ba ang weekly, pila gani kadlaw? 7. 1 week equivalent to 7 days. Pag-abot og 7, balik na po na siya og 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Balik na sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Sige na nang balik-balik. 1, 2, mamatay na lang tao. Balik yan po nag-uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Di kita maghuman na. Muna nga, ang weekly cycle, permanente na, bisan ang tao matapos na. Muna nga, doon na gingon dire, the Creator's time clock. Doon ay, sa 7 ka adlaw, doon nagyoy gigahin sa Ginoo niya ihatag sa ato. No? Muna nga, timanin ninyo na, pag mupahulay mo sa gihatag sa Ginoo, nagpasabot dili ta supakiros Ginoo. Maayo ang atong pagpahulay. Okay, next. Sige. Okay. A 7-day cycle is built into the very fabric of our beings. Tanaw ha? 7 ka adlaw, cycle. Balik-balik. Balik-balik. 7 ra gyud sa kutob. Matingala mo nga, nganong 7th-day Adventist man mo? Wala may 8. Listen po, ikaratulan na ito nga, 8 days Adventist. 7 ra gyud na, di ba? Atong tanawon sa Biblia, huwag na ba na? Again. Each of the following tends to follow a 7th-day cycle. Number 1, rejection of organ transplant. Immune system response to infection. Katong gigisgutan ni ma'am. Blood and urine chemicals. Blood pressure. Heartbeat. Common cold. Dog. Sunod. Coughing. Ano siya? Hormones. Hormones. Muna siya igsoon. 7 po. Na kung watay sa itong pahulay, daghang madaot sa atong panlawas. Sige, next. Sige ba, dito ito. Okay. 1 year, Earth orbit Sun was, kanang mo cycle siya sa itong mga planeta, mga kigsunan. Okay, sunod. Ang bulan po, munang gitawag o gusto ka bulan, kay ang bulan, mutuyok sa mga sulod sa usa ka bulan. Ang 1 day Earth revolves in axis once. Again. What about the week? Kung sa man ang weekly, kining simana. Kaya ito mo sa simana. Okay na. Our loving Creator has built into the structure of our beings a biological time clock. Doon ay hatag ang Ginoo. Gusto mo may balong sa gihatag sa Ginoo? Gusto mo may balong? Sa dili po ko Adventista, nakasilingan din sa balista. Sa Badista may tawag nyo sa kininong na simbahan. Sa Badista man. Nya ka mo sa Domingista. Kaya sa Badista, sa Baduman, nya ang Domingo siguro, Domingista. Silingan mi dito. Pag ikapitong adlaw, wala sila, natulog sa simbahan. Yan na nakakumpapa nga pa. Sabado lagi na sila niya. Ganun Domingo man ta, ingubod akong papa nga. Sa Badista na sila. Nga kita, Church of Christ man. Church of Christ ang papa. Nga ako mama, Iglesia Katolika. Nga gaminyo sila. Ang problema, kung asa may mukuyog. Kaya parehang silang Domingo. Ato kong papa, may akong mama. Dere na ka sa ako, kaya ato mas Katoliko mong simpa. May akong papa, ako'y hawad. Dere mo. Di, nangalibog, namiyani. O may mantong iyang bana unta Adventist, niya asawa, Katoliko, kay Adventist, Sabado, pagkaugma pa man ang mama. Pwede po makauban sa papa. O to ako naglibog me, pero sige lang. Atong tanaw mga gigsunan. Genesis 2:2-3. Then God blessed, ibalik ko na ito primero. And the 7th day, God ended His work. Creation diay, no, ang pagbuhat sa kalibutan sulod sa unong kaadlaw in the 7th day na igipanalangin si Ginoo. Ended His work we had done, and He rested on the 7th day from all His work which He had done.
Gusto mo tingog ko ba? Kaya ko na siya gahapon sa si Imam Alma, lagi siya tingog. Okay, hilong. Oh, daghan na ba kay maminaw ining usaba, no? Oh, ang mga tabi ko na ano, sambaw. Adili mo tanay igsoon. O sa daw, ang Diyos na human sa Diyos pagbuhat sa kalibutan, ibuhat niya ang kalibutan o kini maayo. Nakita sa Ginoo nga kini maayo. Sunod sa pitong adlaw. O na the seventh day from all his work which he had done. Natuman, no? Na nagmalapuson. Next. Then God blessed the seventh day. Unsa kuno ang Diyos? Nagpanalangin sa ikapitong adlaw. Okay. And sanctified o nagbalaan it because in it his rested from all his work which God had created and made. Unsa na siya? Nagpanalangin, nagbalaan o nagapahulay. Ang pito ka adlaw iyang gipanalanginan, gibalaan o gipahulayan. Sa to pa sa ikapito ka adlaw special. The seventh day is the special day for the Lord. Maura iyang gipanalanginan. Wa sa magpanalangin sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito. Ang ikapito natapos ug iya kini gipanalanginan. No, gana no? Karon kay gipanalanginan man niya, una siya nga ni pahulay. Kay kitang mga tao, di mo gud ta pahulay ug way mag-una. No? Pero mag-una gali, tanawa ang Ginoo nag-una. Pero ang mga tao di mo gyapon mosunod. No? God is rested the seventh day. Okay. Ang pamilya, kinahanglan mga ginikanan, ang mga bata makasunod yun sa mga ginikanan. Nga kita dili ta supakiros Biblia kun dili matinumanon ta di as Ginoo. Okay? Sige, next. Sige. Okay na. A new circular rational way of 10 days was devised and approved by the ruling convention in October 1793 sa ubang bahin. Sige. Okay, sa Russia na siya. Okay. Our Creator knows best. Sige ma'am, next ma'am. Come with me yourself to quit, please. A quiet and get some rest. Mark 6:31. Ikinahanglan yun mga kaigsunan niya aduna natay pahulay. Karon utana ko sa inyo, unsay dali matigulan kanang magpahulay o kanang way pahulay? Asay dali matigulan? Ikaw bisa nagedad na ka sa sinta unya mahayong imong pagpahulay, itandi adtong naningkamot nga madato, way pahulay bisan tungang gabi gadaro. Kato si Papa Islaw magdaro to gikan sa buntag padong sa alas 12 gabi. Na daro lagi. Hatod natiguang siya buslot ng gyapon purol. Ito grabe naman na imo pa niya ngano mong pobre gyapon ka. Karon binigyan ng sakit ni Papa Islaw, no? Sakit nga naman wala siya pahulay. Sige ma'am, next ma'am. Exposing the devil's secret na atong ikuan na yung sa sekreto siya mga gigsunan. Satan cover up his secret and he hates anyone who tries to uncover it. Sige, next. Ato ni may bawa ano na yung sekreto mga gigsunan. Ang mga tao karon igsoon, gitap-tapan siya nga bisan mabasa dili gid sila makasabot. Nayo sa kapare kay uban-uban ko kay si Kristan tunduan mi dito sa Osami City. Kan maguyog-uyog daw. Nakabasa mo kini bitang librong ito, kana bitang iyang hagkan niya. Ya kita karon ini unang adlaw sa semana di nabanhaw si Kristo. Magampo kita nagdaw niya hagkan o kini mao ang santos nga Biblia. Oh, katoy akong gibasa, kabasa mo kog Sabado.
Ikapito, Sabado, nanguntahan ako nga, Bri, Sabado lagi ni diri. Ang imong nabasa, ang imong nakita, tipiki, kay maabot ang panahon, makita kita. Mora na yung sulti, ang imong nabasa, ang imong nakita, tipigi, kay makita kita. Huwag yung kasabutan na, di ay na kunakuanan, una ang pare na Adventista sa ako. Sa Usabi City. Gani, ipaprosinto siya o theology o nahimo sa pastor. Pero dati siya pare mga kaigsoonan. Mo de nga pagkita na mo dito yung ingon niya, tipigi, kay mo abot ang panahon magkita natin. Nagkita kami mga igsoon, Mountain View College. No? Nang muna ingon ako nga, naay sikreto nga wala gipakita, dunay wala gitudlo sa ato. Ang gitudlo sa ato igsoon ang tradisyon. Karang may mamatay, biditahan, na bunyag, na pisik-pisikan, pero dili unbiblical siya. Dakong tao ang angay botismohan, sige Jesus 31 edad, gibotismohan siya. Wala na yung kanang bata, wala na unbiblical siya, wala na sa Biblia makikson. Mo na gitabunan aron dili makitaan ang kamaturan. Pero madayag na igsoon. Sige. Asa na sa? And you will know the truth, and the truth will see you. Unsa gani? Friend. Oh. Ato may balaan ang kamatuoran, kay kini ang kamatuoran igsoon. Unsa man? Free. Wala na siya bayad. Oh. Kung magpakasal mo diri sa amo, walay bayad. Kasi nung pagkasal diri, way bayad. Ang pastor ng kasal mo pa'y muhatan. Oh. Ang inyong kaluwasan, kung may mamatay, naay magwali, walay bayad. Bautismo, mga batang gagmay, walay bayad. Mag-birthday mo, adtoon mo, guwa mo'y handaan mo. Wala siya. Free mga kaigsunan, no? Sige. Genesis. Okay? Thus the heaven and the earth and all hosts of them were finished. O katong gibuhat sa Ginoo. And on the seventh day, God ended His work. Natapos sa Diyos sa kapito. Kay Marcos 2:27, ang Diyos gibuhat niya ang Sabado para sa tao. Bot pasabot, ang Sabado mo'y katapusan niyang gibuhat. Ang kalibutan, sulod sa unong kadlaw, o gitapos niya, kay naay gihimo niyang ikapitong adlaw, ang Sabado. He rested on the seventh day from all his work which he had done. Okay. And God blessed, and God blessed the seventh day and declared it holy. Ang Diyos igsoon nagpanalangin sa ikapitong adlaw ug nideklarar nga kini siya balaan. Kisay nagingon gali nga ikapito balaan? Ang Diyos. Amo ta mo sunod sa Diyos o sa tao? Diyos. Oo, sa Diyos. Oo, mato na ni maton Andre magigsunan. Ug unsay gipuli ining gihatag sa Ginoo, gipulihan lang sa tao, no? Okay, next. The seventh day, sige. Number 1, God blessed it. Sa ikapitong adlaw ang Diyos na balaan. Ikaduha, primero, nagpanalangin. Ikaduha, balaan. Ikatulo, nagapahulay. Kisay gusto mo sunod sa Ginoo, taas ka mo. Sa Ginoo lang, ayaw mo sunod na mo. Sa Ginoo ra. Okay, salamat. Kisay mo sunod siya, ano may bawa na to? Wala? Oh. Pero may bawa ka ba kay para magtagbo ta, di kay tagay na siya, na. Oh. Okay, next. The Sabbath is a memorial of creation. Gikan sa una, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, gibuhat niyang tao. Pag ikapito, gihatag ang ikapito ngadto sa tao. Oh?
Sa dili ko Adventista, mga gigsunan, sige na ko paniid sa simbahan sa Adventist, pero mauwaw ko musulod. Ang buhato na mo, mamator may o kining mangga, kaya doon na masimbahan sa Adventist, para maggawas ang mga katong igagaw ni mga uyuan ni pastor. Mga uyuan niya, mga rebelo, pak, lagugo nito, gawas sila, huy! Unta, may nga sila, huy, panimba mo, ano makasurbi ba? Di man, pag-ipangsapaan na may gayo. Berarti panaga. Kung isog ngayon sa balista. Kung nakabasa na ako sa Bible, kaya na may Bible, naman may Bible. Di na may mga ons baboy, kay nabasa man ako. Unya, nagkaon po may nga ikapitong adlaw. Gusto may mga tulagi simbahan. Nya, gipapahawa mo may pagkasabaan may. Gisikitan pa may nga. Mayra o bakuan mo sa tuyang singgitan nga. Magabaan na rin, magabaan mo. Karon sa pagka-Adventista na mo, nakasimba mo dito, perting maghilak nila mga iso. Huwag may magtuong nga mga Adventista mo ba? Kaya ang mga laig dito, mo to'y mga lisod di mo masagton. Di maminaw, batuon ka. Oh, lisod, pero kami na Adventista. Muna gina ako sa Pastor Balansag, Pastor, ayaw ni taga-eksweldo. Walihan na mo ang balot. Motor itong natawag ni Pastor. Pareha may natawag ni Pastor sa balot, sa panay balot. Balot panay Claren ni Samis Occidental. Walihan na mo dito. Na, ingon sila, napulo ka buok kawatan ng among nabaybusarihan, katong kuwatag lubi ba? Nga ang lubi sa kong nanay, di yun mulahin. Puros butong. Kung ano maniwa gilahin-lahin, kuwaton day, magabi sapnan ito na mo. Nasapnan na mo, kunya kay pagtanaw na mo sa mga naong kay akong uyuan, akong igagaw. Mura mga kawatan. Moto nga, hadlok man sila ipapreso, maminaw na sila Bible study. Karon, nabili nyo, kung sa sila ron, mga tigulang sa iglesia na sila karon, katong mga kawatan, mga naa na sila sa Ginoo. Oh, nagbago sila sa kinabuhi mga iso. Muna nga, nindot kayo ang gihatag sa Ginoo sa ato, no? Usa ka memorial, handumanan sa creation, kining adlaw ikapito nga atong gipahulayan. Sa una, wala pa'y ngalan. Una, ikadua, ikatulo, ikapito. O, karon na may ngalan, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, o Sabado. Sa una, wala na yung pangalan, adlaw ra. Unang adlaw, ikaduhang adlaw. Okay, next, ma'am. Creation, Exodo 28:11. Sunod. Ikaduha, salvation, Ezekiel 20:12-20. Kaya mag-uban man ang creation o ang salvation. The Sabbath, a memorial of creation. Pagbuhat niya sa kalibutan, pagbuhat niya sa tao, pagbuhat sa mga mananap, ug ubang mananap sa mga kadagatan. Sulod anang 7 ka adlaw mga kaigsoon. Gibuhat ang tao sulod-sunod ka adlaw, gisaksihan sa mga hayop. Una man ang mga hayop gibuhat, ulahi man ang tao mga kaigsunan, muna gisaksihan. Pero ang tao espesyal nga pagabuhat. Sama sa dagway sa Diyos. Sunod, ma'am. The Sabbath, a memorial of salvation. Kaya nagpunting manangadto sa kaluwasan. Okay. Man could not keep the original Sabbath and forget God. Ang uban karon mga tao, wala na makasabot ng ikapito mao diay gipanalangin sa Ginoo. Ang atong namatan lahi na mga igsoon. Kabalo mo kanu sa nisulod si Magellan dire in March 16, 1521. Magellan landing in the Limasawa Island. Landing in the Mactan, Lapu-Lapu. Mo to nagpinisingay sila. Napatay si Magellan ni Lapu-Lapu. Mo na nga gi-Christianize ang Pilipinas. Pero ang gipatuos sa mga Spanish nga ang Domingo maoy kapahulayan. Pero pagbasa sa Biblia,
dili di ay ang ikapito di ay mo'y gihatag sa Ginoo. Karon naupi na ta mga igsoon. Nga naman, libre naman ang atong pagpaminaw. Sa una wala, mga Spanish, latiguhon kag magbasa kag Biblia. Latiguhon, way basa ang Biblia kay ang mga tao pag mabasa ang Biblia, yung sila ka Sabado mo diri. Ano mga Domingo mo ta? Munang panglatiguhon nila. Pero niabot ang panahon ang demokrasya, giupi na igsoon, daghana ang mga Adventista karon. Lukop, tibuok, kalibutan. Halos tanang nasod, doon ay Seventh-day Adventist. Napagay akong paapas sa inyo, no? Panalitan Adventista mo, wato mong Cagayan de Oro. Wala mo'y kapuyan. Mangita lang mo og simbahan sa Seventh-day Adventist. Paila lang mo nga Adventista ni sister. Kisa inyong district leader, si Brother Jerry Laing. Di ba na pastor? Si Haibik Bo, o kana, susyon na nila. Oh, sige, ampo ka sister, ikaw ampo, worship ta. Kaya kabalagi ka mo, ampo, pakanon ka, patulgon ka. Ato kag Amerika, wa kay hibaw nito nga, kining, wa kay kapuyan, ngita lang kag Adventista. Mo na ang brotherhood, sisterhood. Nga ipakita sa Ginoo ang mga igsuon magtinabangay. Ayun ang problema ng away, kaya mag-away-away mag-away. Mag-away, mag-away tiayon, kita pa. Pero, dili na may puntos Ginoo. Ang puntos Ginoo, mahibalo ka sa ikapitungan. Sige ma'am, hapit na mo man. An higid to Moses. Gihatag na to kay Moses. Unya na human, pakigsulti niya dito sa bukid sa Sinai. Ang duha ka papan nga bato sa pagpamatuod. Papan nga bato ha. Nga gisulatan niya sa iyang tudlo gayud sa Diyos, the fingers of God. Wa kailan, ang 10 commandments gisulat niya sa iyang tudlo. Thou shall not, anak, dili ka magbaton og lain nga Diyos. Dili ka magbaton og mga linilok nga mga larawan. Dili ka magpasipala sa ngalan sa Diyos. No? Hinumduman mo og santuso mong adlaw sa Sabado. Ikaupat nga sugo. Dili ka tahuron ng imong amahan o ginahan, di magpatay, di mangawat, di manapaw. Hantod sa napulo ka mga sugo, gisulat ka sa tudlo sa Diyos. Espesyal tatay. Ang gisulatan ng espesyal yun. Kiningoban, yung suwat, papel, bulpen naman. Iya tudlo yung gisulat. Or gawilding ba? No? Walay lain nga gisulat sa tudlo sa Diyos. Ang mapulo nga sugo nga nadyang ikaupat nga sugo nga ang adlaw Sabado usa ka kapahulayan sa katawan sa Ginoo. Sige ma'am. Na si Moses. Next. The 10 Commandments. Introduce ni Kristo. Mateo 19:16-17. Next. Exodo 28. Remember the Sabbath day to keep it holy. Nga nang na mag-remember? Hinumdumi. Kaya diyak na sa una. Di ba sa Genesis 1:1, 2, 3? O sa bigingon, huwag natapos sa Diyos ang kalibutan sa pagbuhat niya, sunod-sunod kadlaw, huwag nipahulay siya sa ikapitong adlaw, nagbalaan, nagpanalangin, huwag nagpahulay. Pag-abot sa Exodo, sa panahon sa mga Israelitas, remember the Sabbath day. Hinumduman mo ang adlaw Sabado kaliadto. Unya ang salman. Next. 6 days you shall labor and do all your work. Unong kadlaw magbuhat ka, no? Tanan mo buluhaton. Next. But the 7th day, apan sa ikapito ka adlaw nga ipapahulay sa Ginoo nga imong Dios. Unya dili ka magtrabaho ni. Nagtumantay mo sa Adventist nga pag sa simbahan dili na ingon nga mangita pa og usapan na nagsimba, no? Nagsimba na diri. Kunya mingon mo nga di na sila mapordoy na kay tibok adlaw. Na may uban tibok si mala hurot og trabaho. Wa mo dato. Na ba? Nay. Di hurot na yun. Pero wa gyapon. Nga naman nakatigom. Gihubak man, gidaan ko ospital. Nayon sa ka dito sa Valencia,
dunay building dito nga gatapad ra, naghimog building, naghimog pod. Dire building sa Adventist, kini dire building sa dili Adventist. Tanang adlaw sila trabaho. Dinhi hulay sa Sabado. Ingon ang mga sugaron, pre, pusaanay ta. Nga kay katong sugaron kay nakakuan man to kini naka-Bible study ba? Asay una mahuman. Akong pustahan ang una mahuman ang Adventist. Ingon sa dili kini isa pustahanay sila. City Jis. City mo Jis ako. Mahuman gini ang gisugaran. Karon ang una na mahuman kay balo mo ang Adventist. Kay kining pikas wala mapadayon ang paghimos building kay gipanghinantan halos sila tanan. Limang ka nga way pahulay hapto bisan gabi ka trabaho. Oh, ingon niya, wala gyud na trabaho porman. Nagipanggubak man to. De sila kanunay ganang grabe pahulay. Ang dali ra nga mahuman kadtong makapahulay. Katupong tinibasa ay kanabitang pinplanay kahoy. O kinsay pinakadaghag kahoy, mo'y makadaog. Lab! Ang uban mo na'y pahuay, sige, pangitag kahoy. Pagkatong uban, na'y pahulay. Human na pahulay sila. Bed-bait na. Human, tadaon, magpahulay, tigbas na sa pagsusi, ang pinakadaghan ng kahoy, katong doon ay pahulay. Ang uban, hunahuna na naman, pwede naman kapuyaw, anak naman. Di nakadulot, unya, way bait-bait, way pahulay god. Katong nakapahulay, kay mubait man, pwede haita sa sundan. Pag ihap karon pinakadaghang kahoy, ang tunay pahulay. Mga kaigsunan, ang pinakadaghang sakit, ang tao nga walay pahulay. Oh. Ari ka sa Seventh Adventist, may mga sakit man pero dili daghan, no? Dili daghan kay naman po yung mga Adventista pod nga di pod mo pahuway. Kung magabi maglutok ng mata ba? Email sige dula na. O na po yung Adventista na. O di lang ako itudlo pero murag na din napitan. Sige ma'am, next time. 4 and 6 days the Lord made the heaven and the earth, the sea and all that is in them. Sige sunod. And rested the seventh day. Therefore gani pasabot konklusyon. Busa ang Ginoo nagpanalangin o sa adlaw nga igpapahulay o Sabado ang halo og nagabindisyon mga kaigsunan. No? Kisa may karon pa nakadungog, taas ka mo, ani. Karon pa nakadungog ba? Murag akorom siguro. Kisa. Karon pa lang nakadungog ini nga lecture. Kisa. Isa, duha, tulo. Katong bungol di ito kadungog. Sa ganahan yung plagere mo wala kay makadungog ko kay bungol man musigit-singit ko sa iyo. Ako ngayon ang mga kuwan niya magbagustali mo ay musigit-singit. Pag-agi na po dito musigit-singit man di ay ang ilang ibagustalihan bungol. Pag-ingon na niya o siya gingos balaan kasulatan yung putong tiguwa nga usay buwan. Kasulatan ma. Buwan. Lusod na yun. Hindi magkadungog yung mga dito. Dili surag yun. Oh. Sabado. Baboy. Sana. Wala nga mintas kung makadungog pa ta. Maminaw yung tayo. Amen? Okay, siya may makadungog. Taas ka mo. Nakadungog. Bungol ni bungol. Nakadungog. Okay. Dili napita, nakadungog. Sa pagkadungog ni ng tuhog man. Sige, hapit ng tuhog man. Katapusan. Remember the Sabbath day by
keeping it holy. Exodo 28. Hinumduman mo ang adlaw Sabado aron sa pagbalaan ni ini. Amen? Amen. Oo. Amen yun mo. Kaya di mo amen. Kita mo man eh. Amen? Amen. Wala mga kaigsunan. Gihatag sa Ginoong ikapito, dili sa Sabadista. Gihatag ang ikapito sa tao. Marcos 2:27, gibuhat ang adlaw papulay sa tao. Wala pagayong gibuhat ang adlaw papulay sa Sabadista. Wala sa tao. Kung tao ta, muapil ta. Diba? Amen? O, muapil ta. Amin yung pagbalik sa Ginoo, dili na mangutana ang Ginoo nga, ter, o sa imong reliyon, ter. Dili na. Kaya ang pagbalik sa Ginoo, walay reliyon na eh. Kinsa tong nagtuman sa Ginoo mo iyang kuhaon. Di ba? Kasi ingon niya sa John 14:15, if you love me, keep my commandments. Kung higugma mo ka na ako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Katong mga tao nga nagtuman, nga nagbantay sugos Ginoo, mura tayo yung kuhaon. Katong nagpalingog-lingog, bisag nakakita, nakadungog, gipalapos ng spikas dunggan, niyo ang Ginoo, bilin sa kadiya kay muraguan kay tahod, no? Dara ka. No, yan na. Sumala sa Osias 4:6, o ang Diyos iyang kalimtan nga anak nga naman wala maminaw sa kamatuoran. Wala maminaw. Pagbalik sa Ginoo, kantong matinud-anon may kuwaon niya. Wala na sa magbasig relihiyon. Amen? Amen. Na may uban nga, dili na atong relihiyon. Usa na ng Biblia, relihiyon din na. Biblia, relihiyon na. The Word of God is the love letter sa Ginoo. Mo na siya sulat sa Ginoo para basahon sa tao, para tumanon o gigamit ka na sa relihiyon. Ang tanang relihiyon nagbase sa Biblia, pero ang pinakalahit ng relihiyon, Seventh-day Adventist. Pangita mo, tanang relihiyon, Domingo ginagila, pero ang Seventh-day Adventist, Sabado. Mo na pinakalahit. Di ba? Lagi mo diya nga usa kini katimaan sa Dios ug sa tao ang adlaw Sabado. Mga kigsunan, sunod makahimo ta dire sa pagtuon nga nung daghan nagbantay Domingo. Kinsay nagpasiuna ni nga Domingo naman. Muna itong tunan, parang ma-aware mo nga amaw di ay nga nag-Domingo me, no? Muna mga kigsunan. Thank you very much. Huwag manginaot ko mga igsoon nga ayaw mo absent kay kon nindot ni karon mas pinakamaayo gid ugma mga igsoon. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin ka nato. Amen.